3. Okay mga kaigsunan, good morning kaninyong tanan. Sa dili pa tamo adto sa unahan, ako kang ibaluo na ang akong kaugalingon, ipaila diha kaninyo nga ako si Ray Condino, usa ka retiree sa Central Mindanao University under sa Department of Biology sa College of Arts and Sciences. Nga diin mga kaigsunan, nag-retire ta ni adtong January 1, 2014. Pinaagi ni usab ni mga kaigsunan na katay programa sa Radio Komando dinhi sa Hagcol, Valencia City sa 100.1 FM dial sa inyong mga radio seats. Nining kabutagon niata sa usa ka pag hisgot mahitungod sa kining sa topic nga, can I find God's church today? Mga kaigsunan, sa Christendom, ubay-ubay nga mga iglesia nga atong makita nga diin ang Christianity, mga kaigsunan, nagkabahin-bahin. Ang sa religion, mga kaigsunan, kung isgutan, aduna lamay 12 ka major religions na makita nato din sa kalibutan. O ang usa niini mao ang Christianity. Sa Christianity, mga kaigsunan, dunay bay inyong ikatudlo nga matuod nga iglesia. Naatay daghan nga mga claims, mga kaigsunan, nga ato madunggan gikan sa naggadaiya nga mga sikta sa Christianity nga sila kuno mao ang matuod nga iglesia. Now pinaagi niini naay gitawag nato nga spiritual DNA, mga kaigsunan, spiritual DNA nga diin kung ang usa ka tawo, kung sa DNA mismo nga literal nga atong pagkatanawon, nga ang usa ka ginikanan mo angkon sa iyahang bata, unya lain nga tawo nga mo angkon sa iyang bata nga dili siya maogyod ang gikan kaniya, mga kaigsunan, ang tag-iya sa bata moadto kini sa gobyerno, mudangop gunya ang gobyerno mo pahimo ni ining gitawag og DNA test, mga kaigsunan. Unya diha sa maong test makita ninyo ang diha mga information mahitungod sa relasyon sa ginikanan og sa bata. Now kadtong lahi nga ginikanan nga mo angkon, mga kaigsunan, kini siya dili gyud mahitabo nga ang lain nga claimant ihatag ngadto kaniya sa gobyerno ang maong bata tungod kay dili mo tukma sa DNA test ang mao nga pagahimuon, mga kaigsunan. Now sa spiritual DNA sa Christendom, hilabihan kadaghan nga mga relihiyon ng atong or sikta sa mao nga sa Christianity, atong tan-awon karon himay-himayon nato kung unsa kini ka tinuod. Now sa Revelation, naagi ingon din mga kaigsunan sa Revelation chapter 12 o 14, gisumarais din mga kaigsunan ang message sa Ginoo nato karon. Now si Ginoong Hesus nag-establisar og usa ka iglesia, mga kaigsunan, sa dinhi pa siya sa kalibutan, sa diha nga nagministeryo pa siya sa mga tuig 30. Now giingon dinhi nga ang mao nga iglesia, mga kaigsunan, gipakisama kini sa usa ka giingon din sa 2 Corinto 11, kaigsunan, versikulo 2, I promise you to have one husband, to Christ, so that I might present you as a pure virgin to Him. Buti pasabot, mga kaigsunan, kining iglesia gipakasama kini sa usa ka babae nga kining virgin. Walay tatsa, mga kaigsunan, matod pa sa pinadayag 12 nga kini siya nagbisti og puti. Unya nagsimbolo kini sa pagkamatarong ni Ginoong Hesus. Ang 12 ka mga kining stars sa iyang ulo, mga kaigsunan, sa Old Testament nagsimbolo kini sa mga katawhan sa Dios pinaagi kang Jacob or Israel. Sa New Testament, mga kaigsunan, mao kini ang mga apostoles. Katong 12 ka mga stars nga naa sa iyang korona nagsimbolo sa mga apostoles sa panahon ni Kristo, mga kaigsunan. Now nagaingon din mga kaigsunan, according to Paul, the Christian church is a pure woman. The bride of Christ is a fitting symbol of Christ's beloved church. So niining ka buntagon, mga kaigsunan, sa Old Testament gipakasama kini usab kini sa usa ka
pangasaw-unon gihapon mga kaigsunan, sa Jeremias 2:2 mga kaigsunan, or 3:14, I am your husband. The book of Revelation also speaks of the church as a woman. Revelation 12:1, nagaingon dinhi mga kaigsunan, dinhi ta sa binisaya, atong tanawon, sa pinadayag, 12, o mga kaigsunan, nagaingon dinhi, pinadayag 12, versikulo 1. Okay, nagaingon dinhi, ang babae o ang dragon, og sa kalangitan dihay nakita nga usa ka dakong tilimadon, usa ka babae nga nagbistig adlaw, ug ang bulan da ubos sa iyahang mga tiil, ug ang iyang ulo dihay usa ka purong-purong nga mga bituon nga napulog duha ka buok, og siya nagmabdos, nagsiyagit tungod sa kasakit sa pagbati, tungod sa kasakit sa pagpanganak. Mga kaigsunan, kung atong tanawon kini, mao kini ang nagsimbolo sa true church, sa iglesia nga gitukod ni Kristo didto sa Jerusalem. Now, giingon din mga kaigsunan nga og dihay usa ka laing tilimadon nga sa kalangitan tan-awa usa ka dakong dragon nga mapula og may 7 ka buok ulo og mga sungay. Ang 7 ka buok ulo purong-purong diha sa iyahang mga ulo. Og unya mga kaigsunan, atong hibaluan nga sa diha nga kay propesiya man kini, sa diha nga natuman ang mao nga prophecy, mga kaigsunan, ang babay nga si Birhen Maria nanganak sa usa ka bata nga mao si Ginoong Hesus, nga mao kada ang gitagna didto sa Isaias 9:6. Unya katumanan didto na sa Mateo 1. Kung tanaw nato dinhi mga kaigsunan, atong makita nga ang yawa usab dunay duha ka tilimadon nga dako nga dragon nga kini siya nagpakita sa kalangitan nga mapula nga dragon nga may 7 ka buok ulo. Buot ipasabot mga kaigsunan nga mao kini ang Roman Empire. Kung tanaw nato sa kasaysayan, ang Roma mao ang gigamit ni Satan aron sa al-kontra sa Ginoo, kay nakita sa yawa nga ang Ginoo magpakatao dinhi sa kalibutan. So pinaagi nini mga kaigsunan, si King Herod usa ka appointed king sa Senate mga kaigsunan sa Roma, mao'y nangulo dito sa mao nga dapit sa diha nga ang tulok ka mga tao nga wise men nga miadto kang Herod, unya gipangutana kung makita ninyo ang bata, mahibalo ako kay mo adto ko aron sa pagsimba kaniya. Pero mga kaigsunan, kadto nga pamasangil ni Herod, may maghudahuna siya nga patyon ang mga bata, mga kaigsunan. Tungod kay ang kini nga bata giunahuna ni Herod nga mo'y mopuli niya nga hari. Tungod man mga kaigsunan, atong mahibaluan nga gingharian ni Kristo, di sa atong mga kasing-kasing mga kaigsunan nga ang kadtong mutuo kaniya matod pa sa Juan 3:16, dili malaglag kun dili makaangkon og kinabuhi nga wala nay katapusan. So atong mahibaluan nga sa diha nga ang bata mga kaigsunan wala makita sa mga hari, niining tungura ang gihimo sa yawa mga kaigsunan, pinaagi ni King Herod, gipapatay ang mga bata nga 2 anyos paubos. Kay basin pa si Ginoong Hesus, isip bata, maapil din ito mag-igsunan. So muna nga ang Disyembre 28, gihimo ka na nga Innocence Day, tungod ni anang ang ipamasakir ni King Herod ang mga gagmay nga kabataan. Now, sa church history mga kaigsunan, pinadayag 12 versikulo 6 nag-ingon dinhi, og ang babae may kalagiw ngadto sa kamingawan, diin may dapit siyang gitagana alang kaniya sa Dios, diin pagatilugan siya sulod sa usa ka libo usa ka gatos og kanuman ka mga adlaw. Sa Bible prophecy mga kaigsunan, usa ka adlaw is equivalent to 1 year, matod pa sa Ezekiel 4:6. So niining tungura mga kaigsunan, sulod sa 1,260 years ang
babae, kung ang iglesia may kalagiw siya nga dito sa kamingawan tungod kay nakatagamtam kani siya og pagpanglutos. Ug dito matod pa sa world history by Lugardo nga pinaagi niini mga kaigsunan ang maong babae kung iglesia, ang mga Waldensians, mga Albigensians, mga Huguenots nagtago-tago kini dito sa kamingawan matod usab sa Hebrehanon 11 bersikulo 37 38 ngadto na sa 39. So dinhi tukma ang giingon sa balaang kasulatan nga ang babae o ang iglesia nga gitukod ni Kristo mukalagiw kini ngadto sa bukiran sa Pransya, sa Italy, o dito sa tibuok Europe, o dito gitilogan sa Ginoo sa 1260 ka mga tuig. Muna nga niining tungura mag-igsunan ang Iglesia ni Kristo mga kaigsunan gipakasama kini sa virgin or o usa ka babae nga ulay sa kinatibuk-an mga kaigsunan kay mauning iglesia ang pangasawunon sa Ginoo. Now, here comes the red dragon. Mga kaigsunan, unsa may nahitabo sa diha nga si Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan. Di pinaagi niini ang Roman Empire mga kaigsunan gira sa mga katawhan sa Ginoo mga kaigsunan. Primero pagani sa diha sa Ginoong Hesus gilansang nila sa krus. Pinaagi sa pagsanib sa Sanhedrin nga mga Hudiyo nga wala mo tuon ni Kristo o kadtong mga Romano nga mga katawhan nga naa sa Palestine atong tungura. So atong makita nga pinaagi niini mga kaigsunan ang si Kristo naadto gyud sa gipalansang ni Poncio Pilato pinaagi sa pagtugot niya mga kaigsunan gilansang sa mga Romanhon nga sundalo. Now niini nga senaryo atong makita nga si Ginoong Hesus mura og napildi tanawon pero sa diha nga nabanhaw ang mao nga iglesia, ang mao nga Kristo makigsunan nahimong triumphant, nahimo siyang victorious tungod kay ang Ginoo makigsunan nabanhaw. Now here comes the church. Tungod kay napildi man ang yawa mga kaigsunan didto sa mao nga senaryo iyang gigukod ang iyang iglesia. Now, ang pinadayag 17 atong makita dinhi nga naay usa ka dragon mga kaigsunan nga giingon dinhi nga nagbisti kini siya og purpura o eskarlata mga kaigsunan pinaagi sa iyang mga papado. Kung tanaw nato mga kaigsunan ang Roma adunay duha ka hugna mao ang pagan Rome ug papal Rome. Ang pagan Rome nagsukad ni atong 168 BC paingon na sa 476 AD. Kini nga period, this is a period sa mga emperador nga diin for 644 years ang mga pagano nga emperador nagdumala sa mao nga dapit magigsunan niadtong tungura ang Roma mao nga hari. Sa diha nga nahugno ang Roman Empire pagka 476 AD, there was a vacuum of power magigsunan. Maingon si Justinian, emperor. Kinsa kadtong mapili nga bishop sa Roma mao ang mangulo sa simbahan ug sa tibuok kalibutan. Pagka 538 AD, mao kini ang giingon sa Daniel 7:25 nga mao nga katumanan magigsunan nga si Pope Vigilus misaka ngadto sa nabakante nga trono sa mga Caesars ug unya nagruro sa kalibutan sulod sa 1260 years. Mihangtod kini sa 1798 magigsunan. Kini nga period gikan sa 476 AD paingon nga rin sa 1798 476 AD or 538 AD rather 538 AD paingon sa 1798 mao kini gitawag og Dark Ages. This was labeled by most historians as the Dark Ages. So dinhi mga kaigsunan ang mga katawhan sa Ginoo nga giingon nga mga salin mga kaigsunan sa didto sa panahon sa mga emperador
Mga kaigsunan, midaghan man ang iglesia, matag adlaw na ay ginapuno ngadto sumala sa buhat dos. Ang mga katawhan sa Ginoo, mga kaigsunan, midaghan tungod kay nahimong popular ang Christianity, ug bisan paganit dito sa Roman Empire, ang Christianity nahimong state religion pinaagi ni Constantine the Great nga mianib from paganism to Christianity. Now, balikan nato ang dito dapit sa Dark Ages. Sa dihang nga si Charlie Main miadto ni atong December 25, year 800, dito dapit sa Vatican. Si Charlie Main, mga kaigsunan, gikoronahan sa Santo Papa, ingon nga Holy Roman Emperor. Now, pinaangin ini, gitahasan si Charlie Main nga ang kining Roman Empire iyang i-reunite, mga kaigsunan, nga kadtong nabungkag nga napulo katudlo dito sa Daniel 2. So kung atong tanawon, mga kaigsunan, pinaagi ni ini ang mao nga katarungan ngano nga si Charlie Main gihatagan og mao nga ingon nga emperor sa Holy Roman Empire, emperor sa Papal Rome, tungod kay si King Pippin nga iyahang ginikanan, mga kaigsunan, kauban ni King Martil, mihatag sa Vatican State, mga kaigsunan, ni adtong almost 800 century, mga kaigsunan, dito gihatag kadto ang Vatican ingon nga state, donation kadto ni King Pippin. Mga kaigsunan, naatay na hibaluan nga ang mga literatures nga ato nabasa nga si Constantine the Great naghatag niana nga yuta paingon ngadto sa papado, ug unya si Constantine the Great may balhin ngadto sa Turkey dapit sa Constantinople. That is a forged donation. Dili kana siya tinuod, mga kaigsunan, kay sumala sa akong giingon kana nga yuta nga 44 hectares nga naa sa Vatican gikan kana kang King Pippin, gikan kang King Martil, ug ngadto na kang Charlie Main. Mga kaigsunan, kung forged donation dito sa kang Constantine, mga kaigsunan, nganong naingon na tungod kay ang mga historian sa Roman Catholic Church ila ka nang gire-write ngadto aron malipat ang tao. Naatay mabasa na, mga kaigsunan. Now, binaagi ni ini, kini nga broadcast nga atong tan-aw karon, inyong gitan-aw karon, mga kaigsunan, gisuportahan kini og mga referensya. Gipusuportahan kini og nagkadaiyang nga mga basahon, mga kaigsunan, sa pagpalig-on ni ini nga claim nga ang mao nga Christianity, mga kaigsunan, kadtong Christianity nga nagsigig tagawtaw sa panahon sa Dark Ages, mga kaigsunan, dili to mao ang matuod nga iglesia ni Kristo. Nga naman sa 11th century naghimo sila og mga decree, mga kaigsunan, nga ang mga gitawag og heretics, paggangon. Church decrees concerning heretics. Gisugo ang gobyerno niya na tungod kay ang power sa church mauman ang political o spiritual power. So niining tungura, mga kaigsunan, ang mao nga katuyuan sa mao nga decree, 8 kini ka decree kay pagkanaog sa simbahan sa Roma nga pang torturon ang mga katawhan, pang ilogon ang ilahang mga property, o daghan pang uban, mga kaigsunan. Unya, sa panahon sa Dark Ages, na gitawag og Index of Forbidden Books, Librorum Prohibitorum, gidili ang pagpublish og mga libro, bisan pa ang Biblia, gibutang kini nga Biblia dito sa Index of Forbidden Books. Gidili ang pagbasa sa mga libro, gunya mga discoveries, dili pwede without the approval of the church. Now, kini nga power, mao kini ang gahom nga diha sa Daniel 7:25. Mosulti siya ng mga pulong batok sa Diyos. O gunya, mo paluya kini sa mga katawhan sa Ginoo. Iyan lutuson. Usbon niya ang kapanahunan o ang kasuguan. O gunya, mag-rule siya sa kalibutan sulod sa 1,260 years, mga kaigsunan.
The only institution that qualifies sa Daniel City 25 is the papacy. Musulti siya ang mga pulong batok sa Diyos? Yes, na. Tungod sa kapanahon sa coronation ni Pope Innocent III, mga kaigsunan, gitawag niya irihis. Mga kaigsunan, ni atong tungura, ang mao nga sokprendes mga kaigsunan. Iyang ginigar, nga matod pa niya, dili na tinuod mga kaigsunan. Iyang giilog ang ako libro nga dinhi dapit na butang. Latin for Americans. Iyang giilog, ug niya miadto sa microphone. Nagsige siya kana-ana sa libro, pero dili siya sa katuod sa page. Kay dili man tuya. Dito sa page 292, giingon dito, among the Romans, there was a direct connection between religion and state. Temples was built by the government, and the Pontifex Maximus or chief priest were government officials. Dito to nang sugod sa 538 AD. Ang mga bishops na himong administrator sa mga kalungsuran. Gobernador Silio, ang uban mga barangay captains, mga barangay di kabisa, mga kaigsunan. Muna nga, naanang tungura sa panahon sa Dark Ages, makita nato ang inyong simbahan, mga CFD, naa sa kilid sa mga plaza. Nga naman, kamo may hari. Sulod sa 1,260 years, ang church nagbando sa state, nang gibanduan ang gobyerno, nga paggangon ang mga rehis, ilugon ang ilahang mga property, torturon ang mga katawan sa Ginoo. Doon na ba'y lahi nga reliyon? Nga magpag-alig-alig, nga ang Daniel City 25 o ang pinadayag 13, uno nga to sa 10, dili na kamo? Mga kaigsunan, kini nga broadcast among gihimo dinhi sa Bagong Taas, Valencia City. Tungod kay dili na mo gusto nga ang mga katawhan mailad ni ini mga CFD nga nagpakaroon inon. Sa Catholic Bible, I've been encyclopedia nagigon dito. Volume 5 ha? Volume 5, page 476. Paingon sa unahan. The attempt of the certain Catholic apologists to exonerate the church from these charges is futile. Bidisayon na to. Ang pagsulay sa mga Catholic faith defenders nga ang iglesia dili sad-an ni ini mga butanga usa ka kawangan. Busa ka mo mga CFD. Alain na lang mo sa matuod nga iglesia kay di gyud mo kalusot ni ini nga document. Alain na lang mo mag-isunan. Nga naman, we love you very much. We love you very much. Protestants, we love you very much. Ang issue sa ulahing mga adlaw is worship. Saturday o Sunday, muni ang tinuod. So pinaagi din mga kaigsunan, ato mahulagway, nga matod pa ni Dave Hunt, ang author sa libro nga A Woman Rides the Best. Na ay dedication dito, alang ninyo, kamong nga mga Catholic faith defenders, kamong nga mga membro. Giingon dito, ang pagsulat mga magkayo nag-iingon dito, to the nearly 1 billion Roman Catholics misinformed by their hierarchy, and to the 400 million Protestants equally ignorant to the facts, this book is dedicated. Muna mga kaigsunan, nga atong uting kayon, you Roman Catholics, you are only misinformed. Misinform mo. Ang pare, dili mo adto sa Daniel o Revelation. Labay-labayan rin na. Tuwa siya sa Synoptic Gospel magtuyok-tuyok. Matthew, Mark, Luke, and John. Naa siya diha magtuyok-tuyok niya na. O pinagi ni ini mga kaigsunan. Hangtod na lang mo balik ang Ginoo. Di yun mo makabaton o tama nga pagtulunan mga kaigsunan. Nga naman, tungod kay you are misinformed. Now, ang kaluwasan, dili corporate, is individual. Pwede mo magpangutana namo sa mga Seventh Adventist Church, asan dapit Adventist Church, dinhi sa Pilipinas, sa katibok kalibutan, mga kaigsunan, mangutana mo unsa ka tinuod
ng inyuhang baruganan. Mga kaigsunan, diha ko sa una sa mao nga iglesia. Pero unsa man hitabo sa diha nga nag-research ko mga kaigsunan. Ikaduha na ko nga libro, Rome and America and World Stage. Kining duha ka nasod, political o spiritual powers mga kaigsunan, mag-unite kini sa ulahing mga adlaw. Ug dinhi ato makita nga human naman ang supremacy number 2, papal supremacy number 1, human na from 538 AD paingon nga to 1798. Unya sa dili madugay mga kaigsunan, musakay na pod ang simbahan sa estado. Now, niya karon sa pandemic, nining panahon na, nag-ingon si Sister White nga Satan is putting poison in the atmosphere. So, mauna ni ata sa pandemic mag-igsunan. Tibuok kalibutan, dunay pestilence, dunay kamatay. Nag-una ang Amerika, sunod Brazil, sunod ang India, o uban pa nga mga nasod. Na kung atong tanaw din mag-igsunan, ang gobyerno naningkamot pinaagi sa pagpangita og bakuna may tungod ni ini sitwasyon nato karon. Gididaan ang mga katawhan sa pagsulod nga na sa mga opisina, walay face mask, walay face shield. Mga transportation, ang mga merkado di kagasulod kung wala kay face shield, face mask. Abnormal ang ato panahon karon mga kaigsunan. Kining new normal mauni kini ang abnormal na kahimtang nato karon. Matod pa sa usa ka babae nga writer nga there will be great changes nga mahitabo dinhi sa kalibutan og mao na ni karon mga kaigsunan, and the movements of events are rapid ones. 2020 makalilisan nga mga kataladman ang nahitabo sa ato nasod mga kaigsunan. Muna nga dili na katiaw-tiawan kini nga panahon nato karon. Dili ni katiaw-tiawan. Dili na madugay mo balik ang Ginoo mga kaigsunan. Dili madugay mo sira ang kaluwasan. Ipaabot unya sa mapintas nga mananap ang iyahang power mga kaigsunan nga i-exalt niya ang spurious Sabbath. Ang Sabbath nga naa sa mautod pa niya Christian Sabbath nga mao ang Domingo. Kining Domingo mao ni counterfeit didto sa Bible Sabbath nga mao ang Saturday, the 7th day of the week. So pinaagi ini ang pinadayag, nag-ingon ka nato, pinadayag 13 mga kaigsunan, or pinadayag gingon 13 bersikulo 2 nagaingon dinhi, og ang kaniya gihatag sa dragon ang iyang gahom, iyang trono og iyang dakong pagbulutan. Kisay naghatag ang dragon? Primarily ang dragon mao si Satan, Revelation 12:9. Secondarily ang dragon mao ang Roma. Way makarepute ni ana mga kaigsunan, way makatuis ni ana nga naman prumirong sangga sa diha nga si Lucifer gihulog gani sa yuta. Si King Herod ang gigamit siya king sa pinudlo nga appointed king sa Roman Senate. Now, unsa mabang gihatag niya kaniya mga kaigsunan? Gahom, trono og dakong pagbulutan. Muna misunod siya sa political power mga kaigsunan. Og dili ikalimod nga maumanggani nga si Pope Urban ngadtong 1096 mirali sa tibuok Europe mga kaigsunan nga kinsa kadtong matay ni ini nga krusada siya moadto og langit. Bot-bot na mga kaigsunan, dili na siya tinuod. Nahibaluta og kano sa ang tao moadto og langit. So pinaagi ni ana nitong 1096 gidala ni Pope Urban II ang mga hari sa Europe, bit-bit nila mataghari, bit-bit nila ilang mga sundalo po sa Vatican, gipadalangan to sa Jerusalem aron gunobon ang Jerusalem mga kaigsunan. Naon sa may nahitabo,
Kadang walo ka crusade, mga kaigsunan, failure. Primero na successful, pero kinadugayan na failure, mga kaigsunan. So mga nahitabo, daghan nga mga kasundaluhanan ang nangamatay. Unya ang mga Muslims dito, sa kaluoy sa mga Muslims, ilang gidaog-daog, mga kaigsunan. Mga Hudiyo, daghan ang nangamatay ditong dapita. So mao ka na ang giingon nga pinadayag 12 versikulo 17 nag-ingon dinhi, og ang dragon nasuko batok sa babae, og miadto siya sa papagigubat batok sa tanan, og uban pang kaliwat sa babae. Sila nga mga nanagbantay sa sugo sa Dios, og nagahupod sa pagpahituod mahitungod kang Hesus, og ang dragon mibarog diha sa baybayon sa dagat. So ato nakita makigsunan nga kining tubig o kining dagat katawhan kini. Matod pa sa pinadayag 17:15. Muna nga ang dragon nakigira, mga kaigsunan, pinaagi sa iyang mga Santo Papa. Gitawag nilang Santo Papa. Pinaagi sa iyang mga cardinals, pinaagi sa iyang mga bishops, na ngadto o gira ilang gisulong ang Jerusalem. Mao kini mga kaigsunan ang kamatuoran. Okay, ato'y padayon mga kaigsunan. Sa atong pagpadayon, pagtuon karon, kung atong kahinumduman mga kaigsunan, nga ang dragon mihatag sa iyang gahom ngadto sa mananap nga mapintas. O kunya ang mananap nga pintas, pinaagi kaniya, gisimba ang dragon sa mga katawhan. Unknowingly, mga kaigsunan. Kay ang dragon mauman ang yawa, ang mananap nga mapintas mauman ang papado. Unya pinaagi sa papado ang mga katawhan nakasimba sa yawa, mga kaigsunan. Sa unsa paagi? Adlawng Domingo. Muna nga dili gyud ikalimod kung sinsilyohon nato pag-ayo, mga kaigsunan, nga pinaagi sa mananap nga mapintas, which is the papacy, mga kaigsunan, nakasimba gyud ang mga katawhan sa dagon nga maosisitan. Unknowingly, kung tanaw na to, mga kaigsunan, worship manggod kining duha nga adlaw, worship ang gisgutan din mga kaigsunan sa Revelation 13. Nga ang unang mananap nga pamimpintas sa pinadayag 13, ug ay ikaduhang mananap sa bersikulo 11, mga kaigsunan, mag-confederate kini silang duha, ug nya mo enforce og sandilo. Ang Sunday, dili nato mabasa sa Revelation 13. Pero mutungha kini sa versikulo 11, paingon sa unahan, mga kaigsunan, kung diha, wala na religious power, wala na religious kining freedom sa Amerika. Kaya ang pinadayag 13, versikulo 11, mao kini ang duha kadag usa ka mananap nga miadto sa naggikan dito sa nagula gikan sa yuta, ug nya dunay siya duha ka buok sungay nga ang bote pasabot nga ana dunay separation of church and state, mga kaigsunan, ug diyan naa siya religious freedom, kanang Statue of Liberty nga gidonate sa France niadtong 1886, mga kaigsunan, sign of friendship sa Amerika. Unya naa nay religious freedom sa pag-declare nila og independence gikan sa Great Britain niadtong July 4, 1776. Kini nga mananap nga mapintas nga ikaduha, ang Amerika, mga kaigsunan, mapordoy ni siya. Mapordoy ni siya. Unya atong makita nga ang mahitabo niya dunay confederation nga buin pusar kini sila og sandilo, mga kaigsunan. Ang true church, sumala sa akong gikasulti kaganiya, makita dito sa kabukiran, sa Europe, sa mga lungib, dito sa mga dungeons, tuwa sila dito. Whereas di ay nagsigig Tagaw-taw, there is a open place, open area, nga sila mao ang matuod nga Iglesia ni Kristo, kamaoy mga sumusunod sa mga apostoles, dili na tinuod, mga kaigsunan. Kaya ang matuod nga Iglesia wala magpuyo sa monastery. Ang matuod nga Iglesia wala magpuyo dito sa Barcelona, dito sa Lisbon, Portugal, wala dito sa Berlin, dito sa Germany, wala dito sa Paris, sa France, wala dito sa Italy, sa Roma.
wala dito sa Vatican. Ang batuon ng Iglesia ni Cristo, wala magpuyo sa Vatican. Tua sa kabukiran, nagpuyo, away from public gaze. Busa mga kaigsunan, pinaagi diini, ang kasaysayan mao'y magsulti nga gi-confirm ang gisulti sa balaang kasulatan, ilabi na sa prophecy. So ato karong timbang-timbangon, doon na ba'y simbahan nga nagpadako sa napulo ka sugo? Moingon ang Baptist, wa na isugo kay pagtuon na lang. Mingon kini mga Pentecostal, adili na haom gining panahon na karon ang Ten Commandments. Ilang gubon, lahion nilang pagsabot ang Roma 10, ang kaigsunan. Si Kristo kuno ang pagkatapos sa sugo. Ingon si Kristo nga wala ko mo sa pagbungkag sugo. Nya kamo ingon nga gibungkag ni Kristo og dili na haom karon ning panahon na. So niata sa pagtan-aw-tan-aw kay ang iglesia nga walay propesiya, wa magtuon sa propesiya, walay propeta, buta siya magigsunan. Wala siya mahibalo sa ituwa sa unahan. Munang gingon sa Mateo 15:14 nga ang buta kung magkuyog sa usa ka buta, mahulog sila sa gahong. Mga kaigsunan, tan-aw nato ang atong doktrina ba? Kung kini nga doktrina sa inyong simbahan, mao ba kini ang doktrina sa mga apostoles? Kay kung dili, pinadayag 18:4 nagingon, gula kamo katawhan ko, aron dili kamo makaapil sa iyang mga hampak, o dili kamo makatagamtam sa kapungot sa Dios. Gula kamo katawhan ko, kamong mga pinangga namong mga Roman Catholics. Basag din ng mga pare, di gyud na matugan sa kamaturan. Kamo nga mga membro, pangita mo og Seventh Adventist Church, bisag asa nga lugar. Kay pinaagi nini among idiga ang amo baraha mga kaigsunan, Bible og mga references nga amo ginagamit. Tanaw nato mga kaigsunan kung unsa na katinuod inyong claim. Kami naghimo mi ani nga recording nga gusto namo nga magkatawhan mahibalo sa kamatuoran, because you Roman Catholic Church members, you are misinformed. Wala mo tug-ani sa inyong mga pare. Usa ka professor sa Central Mindanao University, ako gi-Bible studian, ug akong gipakita ang mga references. Miingon siya kanako, Ray, wala man ang among mga pare magtudlo nini. Akong giigdan, ang pare dili mo touch sa Daniel og Revelation. Kay kung iya kining i-touch, magigsunan, sama lang nga nagkuha siya bato, gipokpok sa iyang ulo. Dili niya ni buhaton, magigsunan. Busa nga, kamo nga pinalangga na mo nga Roman Catholic Church members, paningkamot mo nga mahisulod mo sa tama nga iglesia. Si Ginoong Hesus miingon, Juan 10:16, doon ako'y mga karniro na wala panining turila, tawgon ko niya sila. You are God's people, mga kaigsunan. God's people are sitting in the different pews of every denomination. Naa sila diha. Ang Ginoo gatawag kada to karon. Kaninyo karon nga naa sa gawas, sulod kamo sa turil. Kay ang turil mo ni ang iglesia ni Kristo, mga kaigsunan, nga tama. Dili nang iglesia nga diha sa dinhira sa Pilipinas gibugna. Kay matuod nga iglesia ni Kristo, gikan sa Jerusalem, moadto sa Maria, ngadto sa uban nga dapit, hungtang mo kaylap kini sa tibuok kalibutan. Dili gikan dinhi sa Pilipinas, unya paingon ngadto sa Jerusalem, sayop na, mga kaigsunan. Muna nga tanaw-tanaw na to kung kanang inyong pagtulunan mauba sa mga apostoles, mga kaigsunan. Ang Bible Sabbath mao kini ang gikaligot-gutan sa yawa, mga kaigsunan. Tungod kay ang doktrina Kristiyana mao kana ang gipainom niadtong babae nga nagdala og kupa nga didto sa mananap nga mapintas, nagsakay kadtong kupa. Ang meaning ato is doctrine. Usa sa mga doctrine ini mga kaigsunan mao kanang pagsimba sa adlaw nga Domingo. Dili kana iya sugo sa Ginoo, iya kana sa tradisyon, iya sa tao. Si Pope John Paul II miingon, we move from Sabbath to Sunday
From the first day to from the seventh day rather to the first day, and the first day becomes Jesus Christi. Yung tuo ka niya na. Haman tuuhan. Kadang gitawag ka Santo Papa nga nagtuis sa kasulatan, nagtuis sa sugo sa Ginoo, o diri ka sa Ginoo nga ang adlaw nga ipapahulay mao ang adlaw nga Sabado, adlaw ng isisimba. Spanish Bible. Gitawag ka nako ni og Biblia ni Magellan. Exodo 20 versikulo 8. Acuederte del día de Sabado para santificarlo. 6 días trabajarás, harás todo tu trabajo. Pero el día séptimo es día descanso. Sabtan man siguro na.